Usa sa dako nga gitagaan ug dakong pagtagad sa administrasyon nila ni City Mayor Gingo Valmayor Jr. ug Vice Mayor Dr. Edgar Quisumbing mao ang paghatag og mga livelihood training alang sa taga San Carlos aron kini maghatag og dugang kita sa ilang pagpangabuhi. Niadtong Mayo 20 hangtod 24 ning tuiga, usa ka workshop training ang gihimo sa Cooperatives and Livelihood Development Office kabahin sa Swedish Massage with Ventosa Technique and Facial Massage dito sa Algiers Community Center, Barangay Rizal. Matod pa ni Grace Niquento sa CLDO nga ang maong training usa ka upgrading sa mga kanhi partisipante sa Swedish Massage nga kabalo na mo masahe o kun ang ilang pagmasahe ilang gigamit sa pagpanginabuhi. Participants ko na before Swedish Massage na-identify na ito in practice na jud nila, and in fact ang kaning seminar is i-kuan jud para nila para ma-upgrade pa jud ang ilang know-how sa Swedish, and then at the same time ang ilang pong kanang kuan sa Swedish is ma-upgrade. Si Agustin Romanillos, senior trainer sa Body and Soul dito sa Cebu City, ug mao karoy nagtudlo sa mga participants kabahin sa Swedish Massage with Ventosa Technique and Facial Massage. Matod pa ni Romanillos nga ang Ventosa mao ang pagbutang og mga baso nga gipakulob nga igpatong sa buko-buko sa gimasahian, ug ang tuyo niini mao ang pagkuha sa mga panungot. Massage kinahanglan din ang bawat pamasahe. Ang makuha ng benepisyo, mas importante yung kuhaan tungkol sa ating mga control, mga cholesterol, mga stress. Nagpasalamat kaayo si Nanay Kalinawagan kay pinaagi sa maong training na dungagan ang iyang pagkahibalo sa pamasahe. Si Kalinawagan nahimo ang trainer sa Swedish Massage sa pipila ka mga workshop training nga gipasiugdahan sa gobyerno sa San Carlos.